Yo, what is up, Sir Ma'am Idol? For today's video, mga unta, natay nilaphawan nga kinason nga lumban or sa uban ni kung tawagon, taktakon. Naapod tayo sa baon niya, gilamasan na to, din giatong ibutangan og okra. Naapod tayo, kinilaw nga lukot. Ibutangan na to og pipino. Naapod tayo red rice. Sa dili po tayo magsugod, magampo sa ta. Jesus, O Lord, and this is a gift you are about to receive from the bounties through Christ our Lord. Amen. Dili ta baglangan. Let's eat! So, murag dugay-dugay na sa Sir Ma'am Idol nga wala ta ka-upload. Kaya medyo busy gud ta. Yang sabaw ko ni ha. Butangan ako ning okra. Lamas. Muna gitawag na og taktakon. Kay taktakon na siya aron makuha yung unod. Muna siya yung unod oh. Nasimrog mata. So pagkaon ni ko ano na to niyang tinae. Kay pait mo gud yung tinae. Pabilin lang nato ning yung unod. Kini oh. Ito na day sausaw sa kinilaw. Okra. Sa buwan na ito ni kay magkinamot ha. Dami magkinamot. Kinilaw. Lukot. Lukot mo na gikan sa donsol or sehers. Dami gig siya. Dami gig siya kinilaw. May sa lukot eh. Sige. Okra. Nauntag lukot oh. Lukot. Dami og kinilaw ang lukot. Okra. Pino. Unod sa lumban. Dami kayo. Okra. Pipino. Lukot. Unod niya. Okra. Sige. Ini unod. Dami gisa kinilaw. Sugikan ni siya sa donsol kining lukot. Ang dili ata mahurot. Ato lang na ibilin sa wala pa kaon. Bay-ubay po ni.
Mm. So, dire ra kutob. Thank you.